Miani og pagdaig ang kapulisan sa barangay Basak sa Dakbayan sa Mandawi, human gitabangan ang usa ka babae nga manganak sulod sa patrol car sa maong police station kaganiyang buntag. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Luwas ang babaeng masuso human gipanganak sud sa patrol car sa Basak Police Station sa Dakbayan sa Mandawi kaganiyang buntag. Matod ni Police Officer 1 Elmer Gonzales nga adunay ni huno nga taxi nga adunay sakay nga mabdus ug usa ka lalaki gawas sa ilang police station pasado alas 11 sa buntag. Tungod usab sa kahuot sa dagat sa trapiko, giingong nagpatabang ang taxi driver nga madali ug hatod sa tambalanan ang mabdus nga pasahero niini nga mga nakay na. Daling gisakay sa patrol car ang maong mabdus aron ihatod sa tambalanan. Apan diyang nakalabang na sila sa Marcelo Fernand Bridge, dawa na nakapugong ang inahan ug niutong na kini. Swerte usab kay kuyog ni Gonzales ang kauban ni ini nga si Josie Tejano, usa ka non-uniformed personnel ug registered nurse, kinsa mooy nitabang sa inahan hangtod nakagawas ang babaeng masuso. Samtang ang panyo ug jacket kag gipahid ug giputos sa masuso, iya sa driver sa patrol car nga si Elmer Siniza. Alang sa tulo, susama nga usa ka pinaskuhan nga nakatabang sila sa mag-inahan. Matod sa hepe sa Basak Police Station nga si Senior Inspector Rudjin Fudutan nga pagpakita usab kini nga di lang kutob sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw ang mabuhat sa kapulisan apan andam usab sila sa bisan unsang serbisyo. Chari Coronel, Newsbeats.